Ayo! Nasi madam? Ayo! Nasi madam? Ay! Nana si Bruno! Madam! Nana si Bruno! Ay! Madam! Ayo! Nasi madam? Nasi madam? Nagluto para ba? Ingod siya. Salamat, salamat. Ay, kamo man tong mga borders nga gipasabot ni madam, no? Katong mga gwapa? Ay, oo, kami to. Katong mga dilig pamayad. Unsa ganito imong kurso? Ako? History. Wow, Rizal. Unsa man pud imong natunan? Ay, daghan. Pero kibaw kon si kalahian namo ni Rizal? Unsa man? Si Rizal naigo sa likod. Ako, naigo nimo. Tinamaan na ako. Walang hiyata, kupido. Nasirang schedule ko. Putris na kapiliwang ito. Ikaw, unsa man pud imong kurso? Nursing. Pero nagbalak ko nga mag-shift to pharma. Pharma? Ngano? Pharma ako ka. Akin ka na lang, ingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang. Ikaw di Bruno. Unsay mong kurso? Aw, ako? Double course ko. Double course, Jude? Di ka makontento sa isa? Murag ana, Jud. Dili man gud kog kalingaw sa isa. Gusto ko duha-duha. Ang puso ko'y nalilito kung sino sa inyo. Oh, oh, oh. Ang isip ko'y gulong-gulo kung sino sa inyo. Oh, oh. Shut up! Shut up! Pati ba naman si Bruno yung damayon sa inyong mga hugot? Pero Jane na! Sige Bruno! Sugod na pa misbis! Sige, madam. Ay, girls. Bruno di ay inyong pag-ong gardener. Si Bruno na bakaha ang chubby na lalaking gitak na at ang isa BJ Serye.